or the acacia tree was found in the wilderness. And the reason they could survive in the wilderness where there's little water is because it could draw water from deep down underground. So ang akasya nga kahoy, nani siya nagatubo sa mga kamingawan. Nya kanang kamingawan minus pang kay nagtubig. Pero nganong naaning mga akasya dito nagtubo tungod kay kining akasya nagasuyop kini sila og tubig gikan sa lalom kayo dapit. So it shows that God is working in us to produce the fine humanity. Through the transformation work by the Holy Spirit, we become fine humanity that represent His divine virtues. So kini nagpakita kanato nga ang Dios nagabuhat aron nga makapalugwa siya og usa ka pino nga pagkatawo. Mao And the ang fine iyahang mao ang fine kinaiya sa linen also represent the fine humanity. unya ang pino nga lino nagpasabot kunin siya sa pino nga pagkatawo. So when someone looks at the tabernacle from the outside, they see this wall of pillars and fine linen. So kung ang tao motanaw siya gikan sa gawas ngadto sa tabernakulo, makita niya kini ang mga wall nga hinimo gikan sa kahoy nga kasya o sa pino nga lino. So this wall, you can say, is a testimony of God's work in the saints, the brothers and sisters. So kining wall nga ginatawag mao kini ang panghimatuod sa Dios diha sa iyang buhat sa tao. So when people come into our midst, what do they see? Do they see people with fine humanity or they see something else? Busa kon ang mga tao mo tanaw kanato, mosulod dinha kanato, unsa may ilang makita? Makita ba nila ang pino nga pagkatao o lahi ilang makitaan? Do they sense the presence of God when they come among us? Mabati ba nila ang presensya sa Dios kung mosulod sila dinhi kanato? The gold in the tabernacle represents the divine nature of God. Ang bulawan diha sa tabernakulo nagpasabot kini sa Dios nun nga kinaiya sa Dios. So we have to see that the church should be a testimony to people outside. When they come among us, they should see something of God's transformation work. So ang iglesia mao kini ang panghimatuod sa mga tao diha sa gawas nga inig musulod sila makita nila ang buhat sa pagtransforma sa Dios kanato. I was hearing recently, for example, about one brother. He asked another brother who is in car sales to sell him a car at a certain price. So dato? I did not get, brother. Okay, so I heard about a brother recently. He wanted to buy a car from another brother who is a car salesman. Aya, naaday siya nadunggan nga dunay sa ka-brother nga gusto mo palit og sakyanan. Nya gikan pod ato pod siya mapalit atong brother nga nagapamaligya og sakyanan. So on the day he was going to pick up the car, he showed up at the company, and then he told the brother who was doing the sale, he said, I only have this much money. You have to give it to me for this much. Mingon siya dito sa katong nagbaligyaw sakyanan nga kanira gyud ang akong kwarta. So ihatag ba nimo na? in other words, Sa ingon he didn't have the enough money to buy it,
but he expected the other brother to pay for the rest of it. So kulang iyang kwarta, gamay ra iyang kwarta. Usa nagdahom siya nga katong brother nga nagbaligya mo tuy mo tapal. So this is not fine humanity. Dili na pino nga pagkatao. If we are not even righteous in taking care of things among the saints, how can people outside, if they see this kind of behavior, realize we have a testimony? Kung ingon ani ang atong pagtagad sa atong mga igsuon diya sa sulod, kunya mo ni atong buhaton dito sa mga tao na sa gawas, unsang klase sa panghimatuod na naata sa ato. So now, once you enter the tabernacle, we'll move on to the bronze altar of burnt offering. So gikan niya ng wall sa tabernakulo mo adto na punta sa tumbaga nga halaran sa halad nga sinunog. Here, this is where the sacrifices, the cow or the sheep or the bird, they are killed and their blood is sprinkled on the sides of this bronze altar. Na dinhi aning dapita ginahalad ang mga mananap pang baka, karnero, langgam, ginapatay o niya ang ilahang dugo ginasablik dito sa kilid sa halaran. And the sacrifices are put on the altar, they are burnt with fire, and then they become a sweet savor. They become ashes, but there is a sweet savor rising up to God. Kunya ang katong halad itungtong kato dito sa halaran, kunya gisunog sa kalayo, dayon nahimo katong kahumot ngadto sa Dios. So you can see it is quite a messy situation. You have animals sacrificed, the blood is put on the sides, and then it is burnt and it becomes ashes. So diri makita nimo nga murag kalat, no? Na ay mananap ipatay, dayon ang iyang dugo ipahi dito sa kilid, unya gitungtong ang iyang halad ngadto sa kalayo, then gisunog og nahimong abo. Bronze, it is made of bronze, and bronze, as I said, represents judgment. Ang halaran hinimo man sa tumbaga ug ang tumbaga nagpasabot sa paghukom. And so you need the sacrifice of the animals, the blood, because it is showing us that God has to deal with our sins to deliver us from this mess that we are in. Naggamit sila og mananap, naghalad sila og mananap base sa panlantaw sa Dios, mahitungod sa sala. Pinaagi niini kita matubos ang atong mga kalat nga atong nahimo. So the one true sacrifice for us is the Lord himself. He is the one who was consecrated to God. He was the one willing to pay the price so that we can be saved from our sins. Kunya ang usa nga tinuod nato nga halad mao kini si Kristo. Siya ang bugtong nga halad na nagapasiguli nato ngadto sa Dios. So I said that these furniture show us a picture of the progress of our Christian life. So ako the furniture show us nagpakita kanato sa Kristohanon natong kinabuhi. That means after we experience salvation, we enter the gate. Now we have to learn to follow the pattern of the Lord
by being